Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mga isuon, madyong hapon ug madyong gabi, madyong buntag, madyong udto kaninyong tanan tibuok kalibutan. Aniya na sab ako karon arong paghisgot nining manindot nga mga pangutana nga pinasubay po sa mga panudlo sa simbahan nga Katoliko. Apan sa dili pa ako kining sugdan sa mubo nga pagampo sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan nga labing blaan sa tanan, aniya na sab ko karon ning kapunon. Ginoo, tabangi ko Lord, ihatag na akong kaalam pagbatbat nini tungod sa mga panudlo sa imong simbahan ngaron pod kadto pong kuwag kahibaw nga ila pod untang kapuy-an pod sa ilang tagsatag sa kahuna-huna ug makapadasig pulod ug makapalig-on pod nila Ginoo usa kining tanan na akong gipangadyo. Pinaagil mo sumuto anak ang buhig hari anton sa katunan sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon na ho, maadjong hapon, maadjong bii, maadjong buntag, maadjong udto kaninyong tanan tibuok kalibutan. Agahon tema karon mahitungod ining usa ka manindot nga pangutana nga nagaingon. Nga unsa may kahulugan niya ng nobina nga ato tapusa sa ika-40 ka adlaw sumad sa kamatajon sa tawo. Ang tubag ang batasan sa pagsaulog og 40 days kun 40 dias o kapatan kaadlaw dili mo ipasabot nga ang kalag dinhi pasayuta sulod sa 40 kaadlaw human siya mamatay. Usa kini ka batasan agig paghandom sa ika 40 sulod sa 40 kaadlaw nga pagpakig-uban ni Hesus sa iyang mga tinunan sa wala pa siya musaka balik ngadto sa langit. Maoray haduol nga kahulugan niini ang kalambigitan sa pagkamatay sa tao ug sa pagkabanhaw ni Hesus. Apan dili mo ibot pasabot nga ang kalag nga sa tao sama ni Hesus nga dinhi pasayuta sulod sa 40 kaadlaw human siya mamatay. Maunay tubag sa manidot nga mga pangutana. Busa kanang pagsaulog o pagnobina maunay gipahinungod ngadto sa atong Ginoong Hesukristo sulod sa 40 kaadlaw sa dinhi pahidya sa kalibutan. Nga 40 kaadlaw man gikas diyan pagkabanhaw usa pa hidya musaka sa langit. Mao na usbon na nga ang kanang nobina mao na ang pagpahinungod na sa atong Ginoong Kristo sulod sa 40 kaadlaw sa dinhi pahidya sa mga kalibutan, mga pagampo kana. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo nga bisan dili mabasa litra por litra sa balang kasulatan pero ang kahulugan niya na kung ato kanang sabton dili kana dautan kay tinuod man nga si Hesus dinhi sa kalibutan sa uman siya nabanhaw usa pa musaka sa langit 40 kaadlaw sa ika-40 kaadlaw misaka siya sa langit ug mabasa nato kana sa buhat sa mga apostoles kapitulo 1 bersikulo 2 ngadto sa 3. Amen. Busa sa gikaingon ko na ang pagsaulog sa nobina mauna nga dili sa gikaingon ko na bisan dili mabasa litra por litra sa Biblia pero ang kapahinungdan ana mahitungod sa atong Ginoong Kristo sud sa 40 kaadlaw sa dinhi pahidya sa kalibutan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo nga mga pangutana nga na pong natubag Ginoo dinhi pinasubay pod sa mga panudlo sa imong simbahan. Sa Lord, tabangi Lord nga kadtong nakakita, kadtong nakadungog nga makapalig-on ang takot sa imong pagtuo nganha kanimo aron dili ka kami mahisalaag nga makabig ngadto sa mga sadyo pod nga mga magtulunan nga giila pong gipanudlo. Kining tanan akong gipangadyo, pinaagil mo subuto na kabuhi hari anton sa kanturan sa ngalan ni Kristo nga Ginoo. Amen. Sa ngalan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.